sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Tracy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, Without You. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kini usa ka babae nga taga Danao City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasagan nga Tracy. Drinks, oh. Naanasad ka. Imo na sa kong gipalitan. Sige lang, God. Padoong na bitaw ko ni Musugton, di ba? Di ba giing na naman tika nga dili lagi ko nimo mada sa ingon ini. Kika mo mga lalaki, maayo lang mo sugod, uy. Basta manguyab pa gani, ay grabe kay mo dagpangga, uy. Effort kayo. Pero kung makauyab na, i-take for granted na dayon ta. O giing na naman sa tika, di lagi ko ingon ana. Di ko mundang og panguyab nimo. Bisag uyab na ta. Unsa man ako pagkahibaw nga nagsulti kas tinuod? Aw, sugta ko para makapamatuod ko nimo. Ruel. So, kamo na ni Roel. Kay abi ni mo day, na-curious pod ko kung asa ra kutob ng iyang mga ipanulti nako. Bitaw, maayo ra pud nga suwayan nimo. Kay wata kay baho da ba? Basin og tinuod gyud di ay, og siyag gyud ang lalaki nga para nimo. Kuyog ta sa sunod semana sa bahay, ha? Wa man tayo duty inig weekend. Unya, langga, sila si mama ug papa nimo naa dito? Oo. Hapit naman ta mag-usa ka tuig. Maong gusto kay nako nga makaila na sila nimo. Sige langga. Nice to meet you, Tracy. Nice to meet you po, tita. Tito. Oh. Pagpapanan ako o pagmamalasan. Ay, dili ko masugot nga magmama na siya nako, han. Oh. Unya na kung maminyo na gyud unya silang duha. Nganong idaw man nimo ang pagtawag og mama nimo? Tugod kay dili ko gusto nga mausab pa to sa una. Sumaha. O sa may nahitabo ni Rose nga ex ni Ruel. Kasluno na unta sila og ipatawag na nako siyag mama nako. Pero nagbinuang ra gihapon ang babae niya. Dilingon na si Tracy. Ug usa pa, di ko gustong muisgot pa mo adtong bayana. Ilabi na gyud sa tubangan ni Tracy. Ang ako lang kaila-ilahon sa nanimong babayhan na Ruel. Pasensya na ka sa mama ni Ruel, ha? Wa sa siguro to sa mood. Okay ra, tito. Pa, nasakitan lang gid siguro siya sa nahitabo ni Roel. Walagi ka magsulti na ako nga minyoono na unta ka. Ay, kaya di na kinahanglan. Mumatir pagod na. Natural! Unsay rason nga nagbuwag mo? Kaya nagbinuang siya ni mo? Oo. Sa man sa to nako. Nga naman. Kuwang kog time og effort niya. Grabe sa ko kabisi atong panahon na kay nasakit si Papa. Og ako rang usang mo'y nag-atiman niya. Mo'y anak nila. Og nagtrabaho ko og nag-atiman ni Papa kay si Mama sige og larga. Roel. Og human sa nitabo, nisaad ko sa kong kaugalingon nga kung makauyab na ko. Ihatag na ako tanan na kong oras og effort para niya. Para nimo. Salamat, Roel.
Oh, Naibaw na ka sa chika? unsa man? Mag-coast cutting ko, no? O possible nga kita mga taga-office na may makuhaan og trabaho. Mao ba? Oh, kung mag-base lang sa performance sa trabaho, wa may problema. Kampante man ko nga nagtarong ko sa kong trabaho. Noon saan? Correct. Di ba? Tracy, ipatawag ka sa itong supervisor. Uy, hala. Ano naman kang kipatawag, mga day? Sorry, Tracy, pero last na nimong duty karon. Ha? Nga naman, sir. Naibaw man gyud mo sa balaod nga di pwede nga naay maguyab-uyab din sa opisina, di ba? O kung itandi ang performance ninyong duha ni Ruel, mas maayos siya ang performance kay nimo. Baong sorry gid kayo, Tracy. Unsao na balanin ako? Ay napagilak. Kisa may dili mo hilak ani, Ruel? Ako mga manghod o gini ka na nagsalig na ako. O sa may panano ko sa probinsya kung wala ko'y trabaho, be. Ay kabala ka. Mangita tagpaagi. Mangutana ko ni mama kung wa ba'y hiring sa iyang gitrabawan. Langga! Nakapasar ko sa trabaho ni mama ni mo. Wow! Bilibagin ako ni mo lang. Salamat kayo, ha? O gusto sa day ko magpasalamat ni mama ni mo. Ikaw mismo may pasalamat ni mama. Manguli ta. Mu-leave ko sa sunod adlaw. Huwag isa pa yan, Tracy. Ayaw ka bala ka, tita. Dili ti ka pa kauwawan. Angay lang. Ayagit magpapadlong sa trabahoan. Og na ako'y magamata nga nagtadaaw di mo. Ma, Binuang ranak. Tuod, wa mahibaw ang mga taga-office nga uyab ka sa akong anak. Mas maayo na way bias, okay? Okay, tita Buena. Tracy, kita ba uban na ang ibalhin og laing office, no? Ha? Nga naman ko, no? Na may bago nga branch nga i-open sa Bohol. O kitang mga bago mo i-assign dito. Unya, ang mugayad nato kay si Ma'am Wina o si Sir Landro. O dili ra ba kuno ta pwede nga mobalibad ana? Unsa? Mga pila man sa takaadlaw dito. ha? 6 months? Oo. Og dili ko na pwedeng mabalibad. Langga, dili ko ganahan. Pero nagkinahanglan kayo ko aning trabaho, ah. Wa tayo may mo ana lang ga. Pero sige lang. Pila ra man ng 6 months ba? Ug usa pa. Kamum dayong uban na ni Mama Wina dito. So, way problema. Salamat lang ka. Ayaw gani kay nindot sa ning atong gistayhan. Unya, libre pag yun. Maulagi? Hay naman is Landro. Wa man mo kaon. Ako nang adtuon. Suot kayo sila si si Ma'am Wena o si Sir Landro, no? Ay oo, sobra kasuod. Grabe. Di na gid magbuwag ang duha. Lupig pa'y magtiayon. Sila manggod mo yung mga pioneering sa kumpanya. Dugay na gud kayo na silang nag-uban. Luwi sa nila mga isig kapamilya, no? Ha? Luoy? Oh. Nga naman? Ay, minyo baya na si Sir Landro o si Ma'am Wina. Pero, wain tayo mga kalibutan nga may relasyon ng duha. Unsa?
Dili naman hinuon ko makatug sa gisulting Jose. Tinuod kit ka to. Mugawas na lang ko. Magpahangin ko sa teres. Ay, ito na laki. Manood na ta sa kwarto. Kung daw nakaayon ka Diyan ako. Mas ka na ako sa hagip ni. Kinuo ko. Tinuod kiti ay. What's may buhaton ako ini? Musulti ko ni Ruel. Hello? Langga? Napa ka diha? Naapa lang ka. Wala mo kung ka magtingog diha, agad. Unsa man? Langga, may problema ba? Nakabantay ko nimo lately nga bothered kay ka. Uwa. Gikapoy lang ko sa trabaho. Busy ka ayo. Maliging ni Papa nga busy ko no kayo mo diha. Kay si Mama, tagsa na lang ko no kayo mo tubag sa iyong mga tawag. Sige na, Ruel. May buhaton sa ko. Bye. Ningon bitaw ko nimo. Tinuod lagi. Matanawa. Ha? Ikaw na gyud mismo may nakasakop. Huwag ko mag-expect. Sabi nimo, kontra kay na akong nang iyong ana. Angay lang gid nga may baw ang atong head ana about nila. Tracy! Yes, tita? O saan ako nadunggan nga nalabi ka bahay na mo ni Landro? Ha? Wa man, tita. Ayaw ko tawag tita. Maga kag naong. Humanti ka hatagig trabaho o nayon ra ko nimo? Oh, magmahay ka ning imong gibuhat. Sulti ko kung sa inyo tabo di Tracy. Nganong suko man kay sa Mama? Nga nanawag na akong nga pabuwagon kunutan niya. Ruel, Tinuod bang ingon ni Mama? Nga nagbinuang ka diha? Nga na kay laki diha? unsa? Sulti ko! Ay kugin mo ang buwang! Langga mo ulit na ko. Gusto ko mag-storyetas personal. Bahalag mataktak ko sa trabaho. Mudi na ipagyo ka? Gisindan ko picture ni Mama nga naa kay kaubang lalakis picture. Huwa ko magbinuang lagi ni mo, Ruel. Si mama ni mo may naay-laki dito. Kananagan og Landro. Usa? O gusto niya nga magbuwag ta kanibaw kung unsay kalaki niya. Pero kung dili ka butuon ako, huwag ko'y mahimo. Buwagi ko, Ruel. Oh. Tracy, sorry. Mas mutuo ko nimo kaysa sa akong inahan. Naibaw kung di ka makabuhat na ako, ana. Karon nga di uyon si Mama nato. Bahala na. Wa ta magkinahanglan niya. Basta kay ikaw na ang gusto na kong makauban hangtod sa hangtod. Without you to hold. Dihagin ako na pamatud-an ni Ruel. Nga love gyud ay kaayo ko niya. Og ako gyud mo iyang gi-prioritize. Gi-fight gyud ko niya sa iyang mama. Karon, kaslo na nami og gikuha na mo ang iyang papa kay para naa ni kauban human na hibaw-an nga nila ing lalaki iyang mama. Dinhi na lang kutob og dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.